Palihog manindog. Sa ngalan samahan, sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Pamati kamo sa mga pulong sa itong magtutudlo nga si Hesus Kristo. Higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalagom, sa tibok nimong huna-huna. Mao kini ang hiuna o ang labing dakong kasuguan. O ang ikaduha sama ni ini, higugma ang imong silingan sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. O iining duhang kasuguan ay usa ang tanang balaod sa mga propeta. Hinaot ako paghinluan sa atong Ginoo aron mamahimong takos nga moalagad kaniya. Pinaagi sa gahom sa atong Ginoo akong pag-abulan tanang matang sa kalautan ni altar o sampag. Ug dining templo din kita nagasimba kaniya. Ug ako nag-ampo sa atong langitong amahan nga iyang ipakanaog ang iyahang balaang anghel sa Eucharistia ug ang anghel nining lungsod aron ilang paghimuon sa espiritual nga templo aron ang iyang gahom panalangin mo ibuko sa tanan niyang katawhan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Si Kristo mao ang atong pundasyon ug ang uluhang bato sa pamag-amo. Dili na kita mga estranghero o mga langyaw apan naghiusang mga lumulupyo kauban sa mga santos sa balay sa Ginoo. Ug itukod kini babaw sa pundasyon sa mga apostoles ug mga propeta, si Hesukristo mo'y uluhang bato sa pamag-amo. Kung di nang tibok gambalay na mugna sa insakto, ug nahimong bala ang templo sa atong Ginoo, kung diin ikaw na mugna usab. Mga igsuon na atong pagadugdumon na mga panahon di nakalapas kita sa kabubuton sa atong Diyos. O Ginoo, gihimo mo kami nga walay kamatayon ug sama sa hulagway sa imong pagkawalay kinutuban. Apan sa kanunay kami malimot sa himaya sa among kagikan ug motipasadalan paingon unta sa pagkamatarong. Apan ikaw, O Ginoo, imo kaming gihimo para lang kanimo ug ang among mga kasing-kasing dili mahiluna hangtod nga dili kami mahiuli kanimo. Tanawa kami pinaagi sa imong mahigumaong mga mata ug pasaylua ang tanan namong kalapasan. Nga unta kami mapuno sa sidlak sa walay katapusang kahayag ug mamahimong salabin sa imong buhong ug hulagway sa imong pagkamaayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Dios sa kahayag ug Dios sa gugma panalangin itipigyo pagkasatusa kami. Kristo pasayloon mo kami. Pinaagi niini atong gibugtong hikot nga gapugong sa atong paglambo aron kita may usabalik nato sa gugma sa Dios. Amen.
Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadahit sa iyang mga tao, sa lupa. Ginoong Diyos na itong hari, Diyos Amahan magagagang sa tanan. Nagasimba kami kani mo, nagpasalamat kami kani mo. Nagadalit kami kani mo, tungkol sa iyong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, butong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawat ng sasala sa kalibutan, kaluwi kami. Ikaw nagaling sa lusa, Santos, ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang naging alam kong Jesucristo. Ubat sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos na ang Ginoo manaaka ninyo, mag-ampo kita, magagagahong o balay kinatuban nga Diyos, tungod sa imong labing dakong gugma, imong ipadala ka namang imong anak, among Ginoo magtutudlo nga si Jesucristo, aron mamahimong tao nga mo'y magsangyaw, magabalaan o magaluwas sa tanang binuhat, aron nga sila ngayon sa diha balik kanino sa higpit na panahon. Itubot na sa pagsangyaw sa maayong balita, mahitungod sa imong gugma o kinatibuk ang pagighiuli. Unta ang kalipay, mahigugma ang pagigdahit o ang panaginig sa unay. Ulungtad sa kahamturan nining imong labing bililong kalibutan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tudloy kami o Ginoo, nga among makita ang imong kinabuhi sa tanang katawhan nining imong kalibutan. Ubos sa giyahi ang tanang kanasuran sa pagsabot sa imong mga balaod, aron ang kalinaw ug ang panagkait mo'y maghari nining kalibutan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O Diyos, nga mao ang kaalam sa mga maalamon ug ang usog sa mga kusgan, nga ang imong katahong magasidlak sa tibuok universo, hatagi kami nga among ablihan ang among makasikasin sa espiritu sa kaalam ug pagsabot aron kami magpabiling lig-on diha kanimo. Among bato sa tanang katuigan ug ang among ipakita sa among kinabuhi ang katahom sa pagkabalaan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kalihog maglingkod ug atong pamatiyon ang mga pagbasa. Epistola gikuha kini sa ikatulong kapitulo sa kinatibuk-ang sulat ni San Santiago, nagsugod sa ika-13 nga bersikulo. Kinsa ba ang maalamon o adunay kahibalo tiwala kaninyo? Ipakita niya pinaagi sa maayong pagkinabuhi ang iyang mga buhat uban sa pagkaubos nga may kaalam. Apan kung kamo adunay mapait nga kasina o panagbangi sa inyong mga kasing-kasi, ayaw kamo pagpasigaro o
pagpamakabatok sa kamaturan. Kay kining maong kaalam dili gikan sa itaas, kundi utanon, binuhatan sa unod o dautan. Kay diin adunay kasina o nagbangi dito sa adunay kagubot o tanang daotang buhay. Apan ang kaalam nagikan sa itaas una sa pananpukli. Dayon manigalaon, malumo, dali duulon, puno sa kaluoy o maayong bunga. Walay pagpili, o walay pagkabahin-bahin. O ang bunga sa pagkamatarong, ginapugas diha sa kalinaw sa mga nagabuhat o nagapadayon sa kalinaw. Dinhi matapos ang epistola. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Kalihog ka ninyo. Isulti mo, O Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Isulti mo, O Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas, imayaon ikaw, O Kristo. Ug mitubo si Jesus, ug nahimong kusgan, napuno siya sa kaalam, ug ang panalangin sa Dios anaa diha kaniya. Matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 anyos na si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila, apan ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan, ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Apan nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, usa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulog ka adlaw nakita nila siya dito sa templo nga nagalingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka kaayo ug nangita kanimo." Nitubag siya,
Nganong nangita pa man kamo kanako, wala pa mo nasayon, nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan, apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Ipauli si Jesus sa Nazaret, uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Mga igsuon ang maayong balita sa atong kaluwasan. Salamat sa Diyos. Dalihog ng lingkod. Maayong buntag sa tanan. Mga igsuon karon ang ika-8 Domingo human sa Trinity Sunday, no? Ug ang intent or ang focus karon sa ato ang gibasa ng pasahon mao ang kaalam or wisdom. Mga igsoon, iauhag kita sa pagpangalandong sa tinuod nga kaalam. Sa sulat ni Santiago, giingon nga ang kaalam kuno nga gikan sa taas o gikan sa langit, mao ang putli, mahigalaon, malumo, puno sa kaluoy ug walay pagkabahin-bahin. Sa Ebanghelyo makita nato si Jesus nga 12 ka anyos na siya o nawala siya, no? Nawala siya dito sa templo kay every year, bago man na sila dito sa temple, unya, naman sila gitawag na the Feast of the Passover. So, every time wato sila sa templo, maghalad na sila, no? Apan si Jesus, imbis mauli na sila, nagpabilin diay siya sa templo, wala, nasayod ang iyang ginikanan. Nga, nagpabilin diay siya dito. So, nawala si Jesus. So, libalik sila karon sa templo, nakita nila dito si Jesus, na naaragay siya dito, no? Naaragay siya dito o namati kaniya ang mga pari, no? Mga maalamon ng mga tao. Karon, mga igsuon, in the past few days, no? Nakita nato nga adunay pagkulang sa kaalam ang mga tao sa panahon karon. In the past few days, nakita nato nga adunay usa ka vlogger, no? Nga nangluwa dito sa Holy Water Fund, no? Dito sa Misamis Occidental. Karon, atong makita nga kini siya nga buluhaton, kita nato nga dili siya respectful, no? Ang tao nga mabuhat niini wala gyud insakto nga kaalam. Niingon sila tungod daw kuno sa content para lang daw kuno na video nga makita na anak, no? Para mo trigger og likes o daghan engagement. But is it worth it, no? Nato ang gastuson ang balay sa Ginoo aron lang sa likes, aron lang sa engagement. Ingon man po ang vlogger nga wala daw kuno siya ng luwa, nag-wish ra man daw kuno siya dito sa Holy Water Fund. Pero kung mo siyang tanawon, mura gid siya ng luwa, no? Kaya niyang action, mura magid siya ng luwa. Karon, makita po nato nga daghan kaayo mga tao pod nga nag-bash sa iyahan, daghan kaayo mga negative comments. Gani ang mga comment nila usahay below the belt na nga wala na hiuyon sa insaktuon ta nga komento sa mga tao, no? Nga bastos na kaayo uban nga mga comments. Karon giawhag kita ni Santiago, no? Nga apan si Santiago na pasidaan kung naa ka mo'y mapait nga kasina o personal nga panginahanglan sa inyong kasing-kasing, ayaw ninyo ipanghambog o ayaw ninyo ipagpasipala ang kamatuoran. Kung ang atong reaksyon mao ang pagpanaway nga walay gugma, wala kita naglakaw sa kaalam nga gikan sa langit, no? Kundi sa kasuko nga gikan sa yuta. Oo, tinuod nga sayop o walay respeto sa wala nagrespeto ang katong vlogger, no, sa Holy Water Fund. Apan si Jesus nagtudlo kanato na kung magbadlong ka, kinahanglan nga moabot nga ining atong pagbadlong aduna usab ka luoy, no? Dili ta nga mamadlong ka nga walay gugma, kundi mamadlong ka nga giubanan gihapon sa grasya sa atong Ginoo. O dili kini pagbanimalos. Kung gusto gyud ka nga mapanaligdan ang balaan, no? Kinahanglan nga andam ta mag-ampo alang sa nakasalaog mangutana kita. Unsaon kaha nato pagpahiduol kining iyang kalag ngadto balik sa Dios. Karon sa gawas sa atong nasod, makita nato sa tibuok kalibutan nga adunay dako karon nga issue, especially kining gira, no? Kay adunay gira karon sa Israel o sa Palestine, no?
nagpabuto og mga bomba, samtang naghilak ang mga bata, no? So grabe ang gira karon sa Palestine o sa Israel. Ano na po'y gira sa Russia o sa Ukraine, no? Daghang mga tao karon ang mga nangamatay. O ang United States, no, nagbuhat pa sila og palisiya sama sa mass deportation o dagkong tariffs nga naghulga sa mga pamilya nga mo'y nagpagrabe karon sa sitwasyon sa tibuok kalibutan. Ang atong ekonomiya karon gaanam og kaubos. Ug ang atong values ug atong morality gaanam usab og kaubos. Ug ang kaalam sa kalibutan nagaingon, ang pingil lang ang imong kaugalingon o panalipdi ang imong kaugalingon nga interes o balusig ang mga nagpasakit kanimo. Apan ang kaalam nga gikan sa Dios, ang kaalam nga gikan sa langit nagaingon, bulahan ang mga nagabuhat o kalina, no? Blessed are the peacemakers, kasi sila tawgon nga mga anak sa Dios. Karon sa Ebanghelyo naghatag kanato kini og hulagway nga si Jesus papainobsanon, mamati, ug hugot kaayo nga nagatuman sa bubuton sa amahan. Wala siya'y gipangita nga fame, no? Dili gusto si Jesus na mahimong sikat. Wala siya nag-insulto sa mga tao o wala usab siya nagplano nga manimalos sa ubang tao. Hugot lang siya nga nagpabilin sa kamatuoran o nagapamati o nagapangutana o nagadala sa kahayag dinhi sa kalibutan. So si Jesus bilang ato ang modelo sa tinuod nga kaalam. Dili ang kaalam nga gikan sa yuta, kundi ang kaalam nga gikan sa langit. Ang kaalam sa langit, mga igsuon, napuno kini sa gugma, napuno kini sa pagkamaluluyon. So unsaon man nato pagpuyo niining maong kaalam matag adlaw. So tulo ka punto mga igsuon. Una, kinahanglan nato bantayan ang atong mga pulong o ang atong mga binuhatan sa online man o sa personal. Likayan nato ang dali nga reaksyon nga magkasakit sa ubang mga tao ug tubagon nato ang uban nga adunay pulong nga mahigugmao, no? Dili ta mo tubag pinaagi sa pagpinilosopo o dili tubagon nato sila diha sa insakto nga pagtubag nga adunay gugma o kaluoy. Ikaduha, magbuhat kita og kalinaw taliwala sa mga kagubot, no? So kung nanay gubot, dili nato sugnuran ang gubot, no? Dili po ni pagsabot nga maglikay kita sa away, kung mulikay po ta sa away, pasabot po ni ana, naglikay ta sa kuunsay kamatuoran. Kung ana ta sa insakto nga punto, kinahanglan gyud ta mo tubag, no? Kinahanglan man ta makipagbiso gihapon alang sa kamatuoran. Apan kinahanglan gihapon ta nga maningkamot ug magtukod og tulay bisan palisod higugmaon ang atong isig ka tawo. Sumanihagit ka nato, no? Nga magpabilin kita nga maluluyon, magpabilin kita nga mahigugmaon, despite or in spite sa kuunsa kawalay batasan ang atong mga kaaway, no? Ingon si Jesus, love your enemies, no? Higugmaon ko nato ang atong mga kaaway. Ikatulo mga igsuon mo kini ang pagpabilin sa buhat sa atong amahan. So ipadayon nato ang atong pag-ampo, ipadayon nato ang pagpangalagad sa atong isig ka tawo sa simbahan, o panalipdan nato ang mga butang nga balaan, dili pinaagi sa kasuko o sa pagkahimantayon, kundi napuno sa gugma o sa kamatuoran, no? Tinuod kinahanglan nato panalipdan ang mga butang nga balaan, no? Kung bastuso ang atong pagtuo sa ubang tao, ato man yun ang panalipdan apan sa atong paggadlong, dili ka magadlong pinaagi sa kasuko o sa pagpakaulaw, kundi napuno sa gugma o sa kaluoy. Mga igsoon, ang kaalam nga gikan sa langit, dili lang kahibalo kung unsa nasakto, kundi mao ang pagpuyo niini bisan pa ko ng kalibutan magdani na kanato sa laing dalan. Ang kalibutan tingali musuway sa laing dalan. Apan ang atong tawag mao ang pagpabilin nga likon ug malungo ug maisog diha kang Kristo. Hinaot nga sama ni Jesus kita usab motubo sa kaalam ug sa kataas ug manghinaot kita nga ang Dios magauban kanato ug sa atong isig ka tawo. Ug ang bunga sa pagkamatarong unta mapugas diha sa kalinaw sa tanang nagabuhat ug nagapadayon sa mga buhat diha sa kalinaw o gugma. Hinaot pa unta sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Kalihog manindog. Nagatuo kami nga ang Dios gugma o gahumog kamatuoran o kahayag.
nga ang hingpit nga hustisya mo ay nagmanlo sa kalibutan. Ug nga usa ka adlaw ang tanan mo abot sa kahimpitan sa bisan unsa panggalang ilang gipili nga pagasubayon. Among gikuptan ang pagaginikanan sa Dios ug ang panaginip sunay sa tanang katawhan. Kami nasayod nga ang hingpit nga pag-alagad sa Dios makabot lamang sa hingpit nga pag-alagad sa atong isig-kaingon. Usa ang bendisyon sa Ginoo magkupan kanato ang kalinang walay katapusan. Amen. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay, pinagi sa paglamanuhay. Peace be with you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Gikan sa pagsubang sa adlaw hangtod na kini masalo pangalan sa Ginoo pagadaygon sa tanang lugar. Ang insenso ihalad ug kini mahimong puti nga halad sa iyang ngalan. Adunay madungog ni ining lugar tiyog sa kasadyaw tiyog sa kalipay, ang tiyog ngadto mga nagdala sa ilang sakripisyo aron pagdahig sa Ginoo ning iyang balay alampuanan. Amen. Palihog manglingkod. Ihalad ko karon Ginoo.
Ihalad ko usab karon ang mga grasya nga gikan sa imong kaayo. Lakip na kining kinabuhi mo. Dawata kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Kalihog manindog. Mga igsoon, pag-ampo ka morong ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios na mahan makalagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa atong mga kamot, alang sa pagdayo paghimayo siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Mag-ampo kita. Among gihalad kanimo o Ginoo kining pan o bino timaan sa among sakripisyo sa pagdagpasalamat. Din kami usab nagahalad sa among kaugalingon kalagog lawas or mamahimong galaan mo kalimong sakripisyo alang kanimo. Hinaut na among kusog magahin ni imong sakripisyo alang kanimo kang among gugma mulukop sa tanan mong katawhan, ikaw nga nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Labi nga ngayon matarong kayo dumay among katungdanan nga kami sa kanunay o sa tanang dapit magpasalamat kayo kanimo o Ginoo santos lamahan mahimayaon o walay kinutubang Dios. Usa kauban sa tanang mga anghel, mga arkanghel, mga trono, mga gingharian, prinsipales, virtudes, kagamhanan, kauban sa mga kirubin ug banatibok banay sa kalangitan, kami nagaday o nagasampit sa imong mahimayaong ngalan, sa walay hunong nga pag-iingon.
O Ginoo, kini nga mo mga gasa nga mo'y nagsibiktima og tulad sa mong gugma ngadto kanimo. Kami nagapangamuyo nga pinagi ni Jesucristo imong anak, among Ginoo. Nga dawaton, hinluan, ug pagkabalaanan mo kini isip kalibutanong tulay sa imong makatingalahan gahom. Among tingo ay halad kining balaan ng mga gasa sa imong Santos o Katolikong simbahan. Inguman sa tanang simbahan sa tibok kalibutan, sa Catholic Universalist Church, sa among presidente, Ferdinand Marcos Jr. o sa tanang opisyalis ng nasod ng Pilipinas. Kang George Christopher Cune, among Pangulong Obispo Mark L. Regina Magdalena, among mga obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang kaparian, mga alagad, mga matuuhon sa tanang aniya karon, kinsang pagtuo, pagmahal na kasentro diha kanimo. Amo sab gihandom ni Santos nga misa ang kaniya adunay mga kalibog kasakit kag-uol ug uban pa nga mga kapulian nga gibati ni lumalabay nga kinabuhi. Maun ta Ginoo dili sila kawadan sa paglaom sa pagtuga ang tanan lumalabay lamang ug kining tanan imong katuyuan aron sila mamahimong hingpit imong mga alagad. Amo sa gihandom ni Santos nga misa ang imong mga anak nga mipanaw na kay diha sa imong himaya ilabi na Ginoo sa kalag ni Rosito Lagumbay, iman Ginoo sa kalag ni Uncle Daddy o sa kalag ni Uncle George, tungod kay sila gawas no naman sa kalibutanong kalisdanan o pag-atiman, unta magalipayon sila kauban sa imong mamiyaong presensya, ug sa walay katapusan pagaregon kanila sa pulong sa buhat o Ginoo sa kahangturan buhi. Busaw Santos si Ginoo makagagahom nga amahan. Kami nagapangamuyo imong pagkatanawon ug dawaton kining mga gasa ug kauban sa Espiritu Santo ug pulong panalangini. Pagatubuti o pagahimo kini aron kini mamahimo para kanang mga mahalangtong lawas ug dugo. Yan ang gabi una sa wala pa siya gisakit sa krus, mikuha siya sa panin. Ihangad ngadto sa langit. Ipasalamat. Ipanalanginan. Ipikas. Ug gihatag kini ngadto sa mga tinunanumingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kini mao ang akong lawas. Samang paagi natapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat pag-usap, ipanalanginan, ug gihatag kini ngadto sa mga tinunanumingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug pag-inom kamo niini. Kini mao ang akong dugo. Kami nagasimba kanimo o tinagong katahom. Ikaw kinsa mo mipahiluna na nimong galaang sakramento. Kami nagasimba kanimo na ning kalibutan ng tabil o kami mahimayaon nga nagpasidungog sa imong presensya karon. Busaw ginugamong langit tong amahan. Kami ngay mong labing ubos na mga alagad na nahatag kanino ning labing dirilhong mga gasa. Ang imong gihatag kanamo isip timaan sa among gugma ug hingpit nga debosyon ug sakripisyo sa among nauna ug kasing-kasing ngadto kanimo. Kami nagapangamuy nga pagasugon kining imong galang anghel nga dalon kining among mga halad sa imong altar sa kahitasan. Ug dito ihalad kaniya kinsa mong hingpit o labing taas na pangulong pari kinsa sa kahangturan gihalad ang iyang kaugalingon isip walay katapusang sakripisyo. Kami nagapangamuyo imong pagasantuson kini imong mga katawhan nga niya karon og kauban sa imong mga langit o mga gasa ug pinaagi ning mga misteryo, pagasantusa, ipalihok o panalangini sila. Sa ilang kasing-kasing o sa ilang kinabuhi ilang ipakita ang pagdayeg o paghimaya sa imong santos nga ngalan.
Kining tanan among gipangayo amahan, sa ngalan ng pinaagi sa pinalanggang anak. Din kami nagatuo nga tungod kaniya ang tanang butang namugna. Uguban kaniya ang tinagong kinabuhi sa tanang binuhat, ug liha kaniya ang kahimayan sa tanang butang nga nimong buhi, miliyok nimong binuhat, kinsa uban kanimo makalagahom nga amahan, sa kayusahan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ani among ihatag kanimo o Ginoo ang labing taas na pagdayeg ug pinasingkasing ug pasalamat sa mga grasya ug panalangin nga nadawat pinaagi sa pagpalihag ni Santa Maria Magdalena, Santa Filomena, Santa Rita Quimada, San Lorenzo Luis, Pedro Calungsod ug sa tanan mga santos sugod sa pagpamumula ining kalibutan, kinsa nimong panudlan sa imong grasya, himong kahayag sa daghang kanasuran. Inaagi ni Kristo upano diha kaniya ang tanang pasilungog o himaya kanimo Dios samahan nga makagagahong kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahaturan. Pero magampo ka sa atong ganitong amahan, atong gamiton ng mga pulong ditudlo kanato sa atong magtutudlo. Amahana mo kaanaa sa mga langit, pagday mo na imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa Ginoo itugot nga ang imong kaalam unta magpabilin diya sa among salabutan o sa among kasing-kasing aron kami magpadayon diya sa paglakaw sa gugma ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa
O anak sa Dios, isip ang hinumdum sa mong labing dakong sakripisyo, among pikason kining lawas. Nangamuyo nga kining maong buhat ng imong kusog, ang imong kalinaw, o ang imong panalangin kinsa ikaw naghatag ka naman ning balaang sakramento nga unta mahilukok sa tibuok kalibutan. Ug ikaw Ginoong Hesukristo na ilhan ka man sa mga tinunan sa pagpikas sa pan, unta ang imong mga anak makaila sila sa ilang kaugalingon nga sila na usa diha kanimo sa mga ikaw na usa sa amahan. Amen. O ikaw isang aniya karon ning balaan nga sakramento. Ibinlan mo kami ubuin nga dumanan ang pakisaad sa imong makahibulungan nga gugma sa tanang katawhan. O pinaagi sa imong grasya imo kami gidala payon sa usa ka misteryoso nga pakig-ambit o kandiha kanimo. Itugot nga sa among pagdawat sa imong sagrado nga lawas o dugo, unta nga among mga kalag o bayo usab ingon sa imong walay kinatubang gugma. Ug human nga kami mapuno ning labing nga taas nga katuyuan, unta sa kanunay sa among hunahuna, kami magatimaan sa imong presensya nga nga sulod kanamo, ug among mapadayag sa tanang katawhan ang kahumot sa usa ka balaan nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Amen. Ug kinsa katong gustong modawat sa sakramento, duol kamo ug dawata ninyo kini. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am strength for all the despairing. Healing for the ones who dwell in shame. All the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace
Kalihog manindo. Ubos din ang kalibutan ng tabil ng manakitag pangalawat kauban ng atong Ginoong Hesukristo. Tinsang sa umaabot nakita nato yung halagway nga magmalipayon kay kita na isama naman sa iyang himaya. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mag-ampo kita. Ang imong grasya na isulod sa mga tagsa ka mga kasing-kasing o kini nga magpadayon nga makita sa mga kinabuhi. Amen. Ete visa est. Viso on est. Ang kalinaw sa Dios hindi matungkad sa bisan unsang salabutan magatipig sa iyong kasing-kasing gunahuna sa kaalam ug gugma sa Dios. Saya nga lang atong Ginoong Hesukristo ang panalangin sa magahong nga Dios. Sa Amahan, sa Inahan, sa walay kinutubang tinubdan, sa Anak ang Kristo ang pulong, ug ang Espiritu Santo ang tinagog ang saksi magaban kaninyo sa kanunay. Amen. Mga igsoon natapos ng santos nga misa, panglakaw kamo ug isangyaw ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat.